Magkapadayon na gyud ang katukuran sa nahabiling pitukan dana sa Cebu City Medical Center kung CCMC. Anay report. Gilagdaan na ni Mayor Mike Rama sa ngalan sa Cebu City Government ug sa usa ka kontraktor nga motiwas sa pagtukod sa Cebu City Medical Center nga adunay napuukan dana. Apil usab sa trabahoon ang interior sa 4th ug 5th floor sa Tambalanan. Pinaagi sa pagsunod sa proseso sa Bids and Awards Committee, gihatag ang 900 million pesos nga kontrata diin unang naaprubahan sa konseho ang mukapin sa usa ka bilyon ka pesos nga gahin sa pagkumplito sa Cebu City Medical Center. Matod ni Rama nga dugay na kaayong ipaabot nga mahuman ang Tambalanan busa gihangop nini ang positibong kalambuan. That is a promise that I have made when I was a mayor in 2013 and have that whole thing being commenced in 2015. Samtang gihagit ni Mayor Rama ang kontraktor nga kon mahimo humanon ang proyekto sa labing daling panahon. Giulagwan nini nga mahinungdanon ang CCMC alang sa mga kabos apan ang serbisyo ikatandi sa mga pribadong Tambalanan. Kahinumduman nga nagusbat ang karaang CCMC atol sa pag-igo sa 7.2 magnitude nga linog niadtong tuig 2013. I really affixed my signature. I would have included a blood compact as I was sharing with them to have the whole civic works to be completed in a couple of months. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.